kinabuhi nga mao'y lipasan sa kadaghanan nato sa matag adlaw. Ang krus, mga igsuon, simbolo sa pag-antos, simbolo kini sa pagsakripisyo. Karon ako na mga igsuon, atong simbahon ang balaan krus sa atong Ginoo Jesucristo. Sa kinabuhi mga igsuon, matod pa, adunay lain-lain nga mga klase sa krus nga gipasan sa matag usa kanato karon. Apan ang krus nga gipasan matang sa krus nga mga santos. Kung boto ng naon mga igsuon, pwede ra gipunta kang luwason ni Jesus sa laing pamaagi tungod kay wa may dili mahimo ang atong Ginoo. Apan mas gipili biya nga luwason kita pinaagi sa iyang pagsakripisyo sa kinabuhi dito ni anang krus tungod sa iyang dako ug kaayo nga paghigugma kanatong tanan. Matod pa sa Ebanghelyo ni San Juan, no greater love than this, than to lay down one's life for one's friends. Wa nay mas makalabaw pa sa gugma sa usa ka tawo nga mohatag sa iyang kinabuhi alang sa isip kayo. Kung mao kini siya mga igsuon ang gibuhat ni Jesus alang kanato dinha sa krus. Kaniadto mga igsuon, ang krus simbolo kini siya sa kaulaw, simbolo kini siya sa silot. Kaya ang mga tao nga ilansang sa krus mga igsuon, mauman ang mga tao nga adunay dako gyud kaayong mga sala nga nahimo sa ilang katilingban kaniadto. Apan, human nga gihalad ni Kristo ang iyang kinabuhi sa krus, daw na usap ang pagtanaw sa kalibutan niini. Ang krus karon mga igsuon, dili na simbolo sa kamatayon, kundi simbolo na kini sa kinabuhi. Ang krus mga igsuon, dili na simbolo sa kaulaw, kundi simbolo na kini sa paglao. Ang krus mga igsuon, dili na simbolo sa silot, kundi simbolo na kini sa kaluwasan. Tungod sa paghalad ni Kristo sa iyang kinabuhi dito sa krus, ang krus mga igsuon, nahimo na siyang larawan sa mahigugmaon nga Dios. Mao nga ini Biyernes Santo mga igsuon, atong suwayan ug pangutana ang tagsa-tagsa nato ka mga kaugalingon. Unsa makaha ang mga krus nga gipas-an nato sa kinabuhi karon? O baka kinsa ang mga krus nga atong ipas-an sa matag adlaw karon? Posible nga managlahi ang gidakon ug ibukaton sa atong mga krus sa kinabuhi. Apan mga igsuon, usa kay sigurado, kitang tanan naa kayo kitay krus nga ipas-an sa kinabuhi. Daw or kini siya ang ato ang consolation nga wa kayo kitay kita mag-inusara pagpas-an sa atong mga krus. Usahay mga igsuon, dali kaayo alang kanato nga mo reklamo dayon kita sa kinabuhi. Moingon na kita nga pwerte na yung bugata sa krus nga akong ipas-an sa matag adlaw. But for all we know, ano na may uban mga igsuon nga siguro mas bukat pag yung krus nga ipas-an kaysa kanato. Ano na uban mga igsuon nga mas daghan pa kaayong problema, daghan pa kaayong mga pagsulay nga giatubang sa kinabuhi kaysa kanato. Mao nga mula-ulatan na kaayo kita sa atong mga krus. Atong tan-awon ang mga krus nga ipas-an sa atong isig kaingon. Kung ibukatan na kaayo ta sa atong krus, unsa na nagkahat mga igsuon ang krus nga ipas-an sa mga terminally ill patients. Unsa na nagkahat mga igsuon ang krus nga ipas-an sa mga biktima sa krimen, mga biktima sa kadalagman. Unsa na nagkakabuhat ang krus nga ipas-an sa mga tao nga nahimong biktima sa mga injustisya niining kalibutan. O tungod mga igsuon kay tatawhan kaayo nga aduna kay uban nga mas bukat pagayong ipas-an nga krus kaysa sa atua
Mao nagatili kayo kita angayan, mawad ang paglao sa kinabuhi. Pangutana, nga kinahanglan maging natong pasanon ang ato cross. Ang pagpasan sa cross, mga igsoon, bilin mong bahin sa atong pagkasumusunod ni Kristo. Mismo si Jesus nag-ingon sa Ebanghelyo ni San Marcos, ang buot mo sunod ka na kung kinahanglan makamao nga muhing kalimot sa kaugalingon, pasano niya yung krus sa matag adlaw o kunyang sunod siya kanako. Sa ato pa mga igsoon, pinaagi ay sa atong pagpasan sa atong krus. Atong masulod si Kristo, kinsa mihalat sa iyang kinabuhi, alang sa kapasayloan sa tanang sala sa tibuok kalibutan. Mao nagatili kayo nato ang ayang usikan ang atong mga pag-antos. Let us not waste our sufferings. Ang atong mga pag-antos, mga igsoon, ato kayo kini sila ihalad sa Ginoo, aron nga kini sila mahimong mga bulawanon nga sakripisyo. When we offer our suffering to God, it becomes a valuable sacrifice for us and for our loved ones. Unsahon man nato pagpasan ang atong cross. Ang atong gibawan mga igsoon nga dili makatabang nga magpasan kita sa atong cross uban sa pagmahay. Dili makatabang nga magpasan kita sa atong cross uban sa pagbabulbol o makakasuko. Kinahanglan mga igsoon, pasano na to natong krus, uban sa pagdawat, uban sa pagpailog, o uban o labaw sa tanan, uban sa dakong pakigugma ni ini. Pasano na to atong mga krus, mga igsoon, uban sa pagsalig, nga ang amahan sa langit, kanunay gayon nga mag-uban kanato. Ug sa mga wa gayon ubiya ang mahal na inahan sa kiliran ni Jesus, sa higayon nga siya isakit na, ug hantod na gyud nga siya ilansang na sa krus. Ang mahal nga Birhen Maria usa mga igsoon, mounong gayon kanato, ug dili gayon ubiya sa atong kiliran, hantod na sa katapusan sa panahon. Sakit ang matag usa kanato mga igsoon, mga sinagugman nga mga anak sa atong mahal nga Birhen Maria. Usa mga igsoon, huwag tamo na unta nato ang mga kahadlong o ang tanang mga kabalaka sa atong kasing-kasing o guna-una. Diha sa atong pagpasan sa krus, una-una ko mga igsoon nga ang tanan aduna gayoy katapusan. Dinidito mga igsoon, nagpaabot ka na to ang kinabuhi, nagpaabot ka na to ang kalipay gayon, nagisaan ka na to sa atong amahan nga namignon. Tungod ni Kristo mga igsoon, ang krus o diin na ang kasing-kasing mao na karon ang pinakanindot na simbolo sa tinuod o tiunay nga dugma. Matupasang sa pagsusulat, the heart can stop beating, but the man on the cross will never stop loving. Tungod sa datong dugma, tungod sa datong kaluoy kanato, gisakripisyo ni Kristo ang iyang kinabuhi dito sa krus, alang sa pagsayuan sa mga sala sa tibuok kalibutan. One cross plus 3 nails equals 4 given. Amen.